kita mo sa dalan pingon sa kahitasan mga bayot. Bitaw ay padulong namin sa balay sa friend ni Harot. So hi, hello. Maayong buntag, may udto, may hapon mga bayot na ako diri sa friend ay na ako diri sa balay sa friends ako ang bana mga bayot kay na makas may mga bayot. Maayong paglantaw dinyo dra. No lang ka. Nahulog akong cellphone mga bayot kay karida akong anak kahinlantaw ani ambot unsa ni bulan mo siguro ni naog gikan sa langit. Iti kanya akong bana og asa lagi siya dadon jud sa di ko ganahan. Alas 8 na diri sa gabi mga bayot pero hayag pagyapon ang gawas mga bayot. So masinaw pa ang ako ang background kaysa akong nawong Maria Josep Hamis pagkain ni sila. Dahil yung nangaon na may humanap po kong kaon ako diri sa kwarto mga bayot kay akong gipainom og gatas sa akong anak mga bayot. Ganahan kay sila sa akong anak lagi kay gwapa lagi ni akong anak diri kay pareha man ako nawong basta pareha ako nawong gwapa gyud listi ay. Akong bana man gud dili siya ganahan og mag atin og mga birthday og naikaon-kaon og di ko niya ubanon. Og niya pa nangasawa gani siya aron na siya ubanon og naikaon-kaon inani siya. Nagtabi sila dito sa kalananan mga bayot. Mga na sila tag 3 hours, 4 hours na sila. Ay, man mga bayot. Pero ako banat ko din hipod og yaw-yaw oy kay gayaw-yaw sila dito, gayaw-yaw pagod ako diri ay. Dayon kuan. Murag tulo ka buok siguro na yang anak mga bayot kay na may dalaga. Ang dalaga 21 years old. Ang gikuha lo kuno lubat lukdog boko, lukdog sako. Bitaw oy, ang babae lo ang kurso mga bayot. Dayon gwapa mga bayot dili ingon og taas kay ilong taas og ilong pero di gid pareha nang maabot na gyud sa ngabil ba. Dayon human og ginom og gatas sa akong anak mga bayot na akong anak og gasayaw-sayaw na ni siya mangguyod pa na ingon paglaki ni akong anak Maria Josep Ginoo wa gi ulaw mga bayot kay hinsayaw siya kay gapatukar ang iya ang tito mga bayot ani music ambot sila ra gyud nakasabutan ang usa na musika pero banat akong anak og satsa mga bayot. Alas 11 na des gabi diri mga bayot pauli na may taxi na lang may mga bayot kay ako ang mga kagupa murag napaakan og kabaw. Kay gaulan gihapon og snow nya daghan kayo gisnowaning atbang sa mong balay nakakita akong anak hingon og snow mami so gigawas na mo og karyot akong anak mga bayot. Alauna na diri sa kadlawon mga bayot pero hayag-hayag pa ang langit gihapon. Ambot unsa kaning arasa mo dulom mga bayot wag gyud ko kay balo ang langit ra gyud kay balo unsa orasa na siya mutak-op din ha. Gisugo di ko sa akong anak mga bayot og magkuha og snow kay iya di ang kanon mga bayot lantawan ninyo. Pagkuhaon ko niya gisno dayon iyang ibutang sa iyang baba mga bayot. 5 minutes din namo ni siyang gigawas mga bayot kay og madugayan na siya dinhi giste dinhi sa gawas pamula na iyang aping ug iyang ilong. Gitangtangan na din ako mga gipangtapot akong anak mga bayot nananad siya diri sa kwarto og lantaw TV. Ganahan ko maabri kanunay ani among ref mga bayot kay akong anak gihimo og model sa kalendar sa iya ang tito mga bayot. Ay mo katingala di na bata di na iring di na iro nga galoko. Rabbit na siya mga bayot. Ay mo katingala nganong wa ko recipe karon kay mo na gi-recipe sa ako ang brother-in-law. Dahil nagpalit po day akong brother-in-law diri itlog sa tukmo, tamsi o kurokotok mga bayot. Alas 2 na sa kadlawon mga bayot guys, test pa ko din og mga prutas kay before na sila matulog mukaon na sila daan. Sa di pa day may magsugod og katulog, nagsugod pa day akong anak diri og pangbuskag sa iyang mga sanina. Gipanghabuan din niya mga sanina mga bayot kay siya hinsulod og puli. Muhilak magdi ko sulod pugog apil. Hagbay ra din ning dulaan sa akong anak karon pa siya hindula mga bayot. Kani ding dulaan na din tingog atong una pero kanunay gibundak ni Karina mo nang wa na nay tingog karon. Gibuskag na pud ni Karina ang akuang sanina og mga sapatos niya mga bayot hasta ang karton yan ang giwasak-wasak din ha. Ug sa buntag na po nako ni siya limpyuhan. Kay ug ako ning limpyuhan karon nga di pa siya matulog. Buskagon gihapon nagniag utro. So ugma na ako ni sa buntag hipuson kay aron madritso na sulod nako sa kabinet. Hinsaka na des katri ang akong anak mga bayot murag katulgon na ni murag karong taud-taud matulog na mi. Alas 6 na day sa buntag. Mao ra ni ang ganap nako karong adlaw. Daghang salamat sa inyong paglantaw and see you tomorrow.